Turn your Bibles in the book of John. Indog ka please. John. 1 John. Not John, but 1 John. 1 John chapter 3. Alright? Dahil pwede rin na mag-project o text sa screen. Wala po gama o PowerPoint. First John chapter 3 verses 1 and 2. Tuwing pasahod sa pagtungan. If you have found the verses, say Amen. Amen. So we read with loud and read with understanding, please. Ready, go. Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. What a beautiful passage. Take your seats, palihog ng lingkod mo. In the past 2 Sundays, nagisguta sa ato ang Sunday School about worship. Worship. Unsa ning kaning magsimba sa Ginoo. Karong buntag, di na lang ko mobalik atong dugang pa. Karong buntag atong hisgutan. It's talk about relationship. Relationship. By the way, ang atong worship sa Ginoo, mahimo na nga acceptable niya o meaningful sa ato ang part kung first of all, nasabtan nimo nga doon na kay relationship niya. Amen? Do you know why? There are some people na kaning pag-worship sa Ginoo, pag-pray sa Ginoo, pag-simba sa Ginoo, bukat kayo sa ilang kasing-kasing. Tungod kiwa nila nasabtan unsa ning pagbaton o relasyon sa Ginoo. Amen? Kay kung masabtan nimo that you have entered into a relationship with God, kaning naa kay relasyon sa Ginoo, that will solve everything. Amen? That will solve everything. Now, there are many relationships na ang atong kinabuhi nakasumpay, nakakutay sa atong kinabuhi. There are many relationships. But this morning, I am going to discuss first our relationship, our vertical relationship. This is our relationship with God. Amen. Amen? Our relationship with God. This is what I'm talking about, vertical relationship. The other relationships, pwede nato ni ma-summarize as horizontal relationship. No, I think ang mga masunan ni kabalo kayo kay kung mag-file ka og halubla, magbutang kag kabilya nga pahigda mo na horizontal. And vertical is patindog. Alright? Oh. So, kaning atong relasyon sa Ginoo, muna'y una nato nga atong tagaan ug dakong pagtagad. Muna'y una dapat nga atong amumahon ug maayo ug tarong. Kay kaning atong mga vertical relationships like relationship between husbands and wives, between parents and children, between our boss or between our pastor or between our families and other relationships, kaning tanan mga kaigsunan, kung tarong ang atong relasyon sa Ginoo, nani murag domino effect. Amen? In other words, lisod kayo nga kita nga bana or asawa matarong ug manindot atong relationship, unya ang atong relasyon sa Ginoo dunay problema.
Are you with me? It's hard. Amen? It's hard. Maunang karon nga Kristohano na ta, anak na tas Ginoo, ingon ang Bible, we are sons of God. Amen. Because of the love of God. Beloved, ingon ang Bible, behold what manner of love the Father hath bestowed upon us. You know what? Ingon ang Bible that we should be called the sons of God. Wala ta nahimong anak sa Ginoo because we belong to a religion. We belong to a church or a denomination. We became sons of God because of the love of God. And because, why? Nganong gisgutan niya ang love of God? Because that is the reason why God the Father gave His only begotten Son, the Lord Jesus Christ. And that will connect John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. So, because of that love from God, mo na'y nag-connect nato og balik sa Ginoo. Through His Son, the Lord Jesus Christ. Tungod sa sala, ang relasyon sa Dios ug sa tao na putol. We are separated from God because of sins. Amen? That is the reason why Jesus Christ, the Son of God, He is God. He is the Father. He Himself is the Father. But that Son of God chose to be man. Nagpakatao siya. Dili siya tao, but nagpakatao siya. Mianhi sa linis kalibutan, as what the Bible says, nagpalansang siya dito sa cross sa Kalbaryo. Not because you deserve it. Not because we deserve it. Not because we are worthy of it. No. Because God loves us. We are all sinners. And because we are sinners, what we deserve is penalty. What we deserve is punishment in hell, in the lake of fire. But salamat mga kaigsunan, sa gugma sa Diyos, we are being reconciled back to God. Na-reconcile ta og balik sa Ginoo. Na-restored og balik ang atong broken relationship sa Ginoo because of sin. Through Jesus Christ. Amen? That's why in ang Bible, we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not because it knew Him not. Karon nga, luwas na ka, anak na kas Ginoo, do not expect nga ang kalibutan mo dapig nimo. Do not expect nga ang kalibutan mo suporta nimo labi na diha sa Ginoo. Never. Do not expect nga ang unbeliever, ang imong unbeliever nga loved ones, ang imong unbeliever, mga kaigsuunan nga silingan, ang imong unbeliever nga parinti, ang imong unbeliever nga higala, ang imong unbeliever nga kaubang trabaho. Do not expect them to motivate you and inspire you in the Lord. That is very, very rare. And usual na kung mahitabo na. Amen? Maunang, ang kalibutan, di yun kasabot nimo. Di kasabot ang kalibutan na to, nganong Domingo, musimba ka. Amen? Nganong nakakag Domingo, spuntag, nganong mubalik ka pagkahapon simba, di kasabot ang kalibutan na. Di kasabot ang kalibutan, mga isunan, nganong mo attend kag midweek service. They will not understand it. Samot nang maghatag ka, di sila kasambutan. Pasalamat kung anak kas Ginoo, it does not matter kung nga sila kasabot. Importante ikaw nga naghimo ana, nakasabot ka. Nganong imo nang gihimo? Why? Because you are as child of God. Tungod kay anak ka sa Dios.
And ingon ang Bible sa verse number 2, Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be, but we know that. Do you know? Do you know as a child of God, unsay imuhang atong future? Amen. Nagkabalo ba ta? Unsay atong future? This is our future. That when Christ shall appear, when Jesus Christ will come back, our Savior, who died for us, we shall be like Him, for we shall see Him as He is. Amen. And by the way, this should be our goal sa ato ang Christian life, that we should be like Christ. Amen? Nindot mga kaigsunan nga ang atong kinabuhi, atong itandi sa Ginoo. Amen. Dili nato itandi ani mga celebrities and other social media influencers. But atong itandi, atong paninguhaon nga ang atong kinabuhi, we shall be like Christ. Amen. Now, di na mahitabo, mga kaigsunan, that we will be like Christ kung atong pasagdan kining relationship nga atong nabatunan sa Dios. Kung di nato tagaan o pagtagad, kung dili ni nato atimanon, kung dili ni nato amumahon kaning relationship. And by the way, kaning relationship nga atong nabatunan sa Dios, this is the most important relationships of all. Mao ni pinaka-importante sa tanang relasyon sa atong kinabuhi nga nagsumpay sa atong kinabuhi. Ana say nga dili importante ang atong relasyon sa banag asawa, sa mama o papa o sa mga anak. Importante na. But more than those relationships, walay makatupong o makalabaw aning relasyon nga atong nabatunan sa Dios. Why? Tungod kay kini nga relationship nga atong nabatunan sa Dios, this is an eternal relationship. Eternal. Masa nang eternal? Walay katapusan. Amen? Walay kinutuban. Ang tanan nga atong mga relasyon nga nakakonekta sa atong kinabuhi are only temporal. Kutob lang aning kalibutana. Amen? O bito nang inikamatay sa asawa, ang bana magminyo. Dunay mga bana nga magminyo. Inigkamatay sa bana, ang asawa magminyo. Why? Because ang ilang relationship naundang nahunong diha sa kamatayon. Pasalamat ta nga ang atong relasyon sa Ginoo, bisan ang kamatayon dili makaputol niini. Walay gahom ang kamatayon nga makaputol niini. That's what the Bible says in the book of Romans chapter 8. That no one can separate us from the love of God which is in Christ Jesus. Gimension diha ang death. Bisan ang kamatayon, dili makapagbulag kanato. Ingon ana ni mga kaigsunan, ka-secured nga relationship. This relationship will last to eternity. Are you with me? Amen. You know what I'm trying to point out karong buntag, nga tagaan nimo og dako kayo nga importansya. Kanabang dili nimo ibaliwala ang imong pagkaanak sa Dios. Amen. That is the greatest title sa imong kinabuhi, Son of God. Amen? Oh. Ang uban mga kaigsunan, proud kayo nga tawgon sila son of the mayor, son of the president, son of a prime minister, son of a king. But listen, you are a son of God. Amen? Pero kaning atong relasyon sa Ginoo, paminaw, this is still a choice. Choice ni. Imo ba ning amumahon o dili ba nimo atimanon? But listen, kaning nga relasyon nato sa Ginoo, this will bring us to blessed life. Amen. Kung ato ning amumahon, kung ato ning atimanon, kung ato ning kanang
i-cultivate nga relationship, kung ato ning i-develop nga relationship, ato ning ipamature, ato ning ipatubo nga relationship, kani nga relasyon mga kaigsunan will bring changes sa atong kinabuhi. Amen? By the way, atong ning klaron, ay pag-expect nga ang imong kahimtang sa imong kinabuhi, dunay changes kung ang imong gikarelasyon nga Ginoo maura gihapon ang imong pagtagad. Yes. Amen. You cannot expect that. Amen? The first thing, mga kaigsunan, that we need to try to cultivate in our lives is our relationship with the Lord. Remember, mga kaigsunan, nga ang imong gikarelasyon is a person. Yes, God is a spirit. But at the same time, He is a person. Amen? Wa ka nagigrelasyon o machine. Yes. Amen. Ay doon nagtuon sa nga country nga doon na sila giimbento nga robot. If you do not like to marry a person or a woman, kung di ka gusto magminyo o babae, doon na sila giimbento nga robot nga pwede mahimo nimong asawa. I do not know how much the cost, di na ko ka-remember, but mahal kaayo. Pwede niya himuon ang ipanghimo po sa asawa, pero nagtuo ko mga kaigsunan na ato'y di mahimo oy. Na ay di mahimo ang robot nga mahimo sa tinuod yun nga human being. Amen? Naapod sa'y feeling. Muhilak po siya. But piki ito nga feeling. Salamat daw nga ang atong mga asawa di parubok. Inuod pang tao. Yung na mga igsunan ng mga asawa niya, ang tingog kay, lahit tingog kay machine man. I love you. Don't to us space. Amen. You have a relationship that is very important. A relationship with God. Paminaw. Ang igsunan, paminaw. Kitang tanan ka-desire kag panalangin. Pero di mo panalangin ang Ginoo na to kung una sa tanan dili nato sa tagdon. Yes. Amen. Amen. Right. Usahay ba ang giapas nato sa Ginoo putang? Dili. Unaha sa siya. Amen. Unahan sa siya, usahay ang Dios. You know what? God is a jealous God. And there are many times, mga kaigsunan, nga ang Ginoo na nagsilos nato. Are you with me? Why? Tungod kay mas giuna pa nato ang mga ubang butang sa atong kinabuhi kay niya. Amen. Kanilang simbaw. Amen. Kanilang simbaw. Mao ni pagkita nga mao ni imong pagpakita nga ang imong relasyon sa Ginoo imong ma-prove ngadto niya ang imong sincerity. Imo siyang simbahon. Amen. There are a few things na akong i-quanter quickly. Now, how do we acquire in this relationship? Sa unsa may atong gihimo, unsa man pamaagi na ang tao nakapatunta og relasyon sa Ginoo. We'll go to the most familiar text, John 1:12. Memorize na gura nato John 1:12. Alam mo sa inyong Bible? John 1:12. Ready? Read. But as many as received Him, to them gave He power to become
the sons of God, even to them that believe on His name. Notice that praise. Gave He power to become the sons of God. That talks about having a relationship. By the way, kaning atong relationship sa Ginoo, this is personal. This is individual. Dili ni by church, dili ni by family, dili ni by group. This is individual. Unang atong siguradoon nga ikaw personally doon na gyud kay tinuod nga relasyon sa Ginoo. How do we can acquire relationship with God? By receiving Him. Pinaagi sa pagdawat ni Kristo. And also by believing Him. Pagdawat, kunya pagtuo. Amen? Is there a time nga tinuod ko kang nagdawat o nagtuo sa Ginoo? Nga kana bang nakita nimo imong kaugalingon nga makasasala ka? Nakita nimo imong kaugalingon nga di ka kaluwas moadto kag impierno. Kunya nakita nimo nga ang only solution is ang imong pagtuo o pagdawat ni Ginoong Hesukristo. Sa tinud-anay ha, dili ra nang dawat-dawat. Daghan kay nagdawat-dawat sa Ginoo. Daghan kay nagtuo-tuo. But dili lang dawat-dawat, but dawaton gud nimo sa kinasing-kasing. Dawaton nimo si Kristo pinaagi sa pagtuo. That is in the book of Colossians. No? You receive Christ by faith. Is there a time na tinuod ko ni nahitabos imong kinabuhi? And you know what? Silang ikaw pidawat o bituon Kristo nga imong bugtong o personal nga manduluwas. God gave you power. God gave you rights. God gave you authority to become the sons of God. You have a relationship. O kini nga trabaho mga kaigsunan, dili ni trabaho sa tao. Dili mahimo sa tao. Dili mahimo sa simbahan. Dili mahimo sa relihiyon. Ang makahimo ani ang Dios. Ang Dios. Through Jesus Christ. Amen? But as many as receive Him, wala na kay laing dawaton, si Kristo lang. Amen? Wala na laing tao mga kaigsunan nga gihatag sa Dios nga di sa kalibutan aron ang atong mga sala mapasaylo. Aron ang atong relasyon mapasiguli balik sa Dios. Walay lain kundi si Ginoong Hesus lang. Amen. Ato ning tagaan mga kaigsunan og dakong gibug-aton sa atong kasing-kasing. Nagihimo ka sa Dios nga iyang anak. What a privilege it is. Amen? Pribilehiyo na mga kaigsunan nga nahimo kang anak sa Dios. And because you are a child of God, you can go to heaven. Nauna-una ka na? Maura ning relasyon na mga kaigsunan sa atong kinabuhi nga mudala nato sa langit. Amen. Amen? Ang karong punta, kung naa ka, if you're a visitor this morning, nga, you do not know, for sure, kung asa padulong imong kalag, kung mamatay ka, it means wa kay tinuod nga relasyon. Amen? But, nakita na to nga, ang pamaagi ay nga sa pagbaton o relasyon diya sa Dios, pinaagi sa pagdawat o pagtuo ni Ginoong Hesus. Anong si Ginoong Hesus man? Tungod kaysa ang gihatag nga manluluwas sa amahan. Siya ang nagpalansang dito sa cross. Bayad sa atong tanan nga mga kasalanan.
Amen? Ha? Salamat tayo nga kani nga relasyon nato, kaning pagkaanak nato sa Dios. Dili na ni mawala. Dili na maputol. Amen? Oh, ito nang ang kaluwasan na to, dunay eternal security. Amen? Waningon ang Ginoo nga karon tagaan ti kag katungod nga mahimong anak. Kaya makasala ganiti ka, makasala ka nako, di na pud ka nako anak, dili ingon ana ang Dios. Amen? Oh, gawas kung wa gyud ka nahimong tinuod nga anak. Kanabang nag-assume. Romans chapter 8. Let's go to Romans chapter 8. Another passage na itong tanawon. Verse number 14. Romans chapter 8, verse 14. Right? Nana mo? Amen. Basa ta palihog. Open your Bible. Basa. Ready, go. For as many as are led by the Spirit of God, they are what? The sons of God. Amen? Dimension diha, sons of God. Kinsa maning mga tawanan nga anak sa Dios. Katuning mga tao nga dunay balaang espiritu. Amen. Dunay balaang espiritu. Kano sa man nimo naangkon ang balaang espiritu? Sa dihang ikaw gidawat og mituo ni Kristo. Sa dihang ikaw mituo sa maayong balita ni Kristo. Episo 1:13. Amen. Mao nay panahon nga nadawat nimo ang balaang espiritu. Dili sa pag-speaking in tongues. Amen? Dili. That is your wrong doctrine. Nalawa, basa, ready, go. In whom you also trusted. After that, you heard the word of truth, the gospel of your salvation. In whom also after that, you believe. You were sealed with that Holy Spirit of promise. Gisilyuhan ka sa Dios. Pamatuod na ikaw iya na. Amen? Pamatuod na ang imong kaluwasan tinuod. Dili piki na ay silyo. Kung ang gisilyo, paminaw, it is the third person of the Godhead. It is the third person of the Trinity. And it is God Himself. Amen. The Holy Spirit. Dili ko na mapapas na silyo. Kung salamat ta sa dihang tinuod ko kang na ay balang Espiritu. Tayo ng Bible, sa dihang ang atong lawas, nahimo ng templo sa balaang Espiritu. Nahimo ng puloy-anan sa balaang Espiritu. Ang atong lawas. Kunya, ang Bible nangingon sa Episo nga sa dihang makasala tabatok sa Dios, ang balaang Espiritu mag-grieve, masubok. Di na siya mo gawas nimo. Masubok, masakit. Amen? Masakit. Unang dunay panahon, mga kaigsunan, na ang atong gikarelasyon nasakitan. Amen? Una, tungod sa atong gipang istorya. Ikaduha, tungod sa atong gipang buhat. Ikatulo, tungod sa wa nato gipang buhat. Amen? Kabalutan nga dili unta ni angayan buhaton mo atong gibuhat. Kabalutan nga di ay kinahanglan og angayan atong buhaton, wa maunoy wa nato buhata. Balitan utok no? Amen? That's what Paul said. The things which I want to do, I do it not. And the things that I do not want to do, I do it then. Or I do them. Pinapawanta aning unod. Ba't di na rason ha kay na pamagbusunod-pusun, makasala na ko, makasala ko, di na mao. Huwag na nagtudlo, anak. Dili na mo'y teaching sa salvation by grace. Amen? Dili lisensya ang kaluwasan na to magpakasala ka.
Mabito nang niingon ang Bible sa verse 14, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Kapag ka usa nga, you got the word, indicator, kasi ko sa word. Ano bang, mahibalaan niyo ba? Na ikaw tinuod kang luwas, mabati nimo ang leading sa balaang espiritu. Amen? Mabati nimong leading. Kung nagtuo ko nga ang balaang espiritu, dili mo lead nato sa mga butang na dili iya sa Dios. Amen? Di na tinuod nga moingon, di na balaang espiritu nga moingon nga gilid man kus balaang espiritu dili sa bulangan. Di na leading sa balaang espiritu. Leading as daotang espiritu. Leading as espiritu siyawa. Gilid man kugis Ginoo dili sa iskuhan. Ha? Sigurado kay di na mo nas Bible. Kay ang balaang espiritu mubadlong man gani nato. Mudala na ito ingon ang John into righteousness. Mutudlo na ito sa pagkamataro. Nawa, verse 15. For ye have not received the spirit of bondage again to fear. Kung nabalo ka kung doon ang kayo Holy Spirit, mga kaigsunan. Paminaw, ang Espiritu sa Ginoo, di ka dadon o balik sa mga butangan na kapos ka sa una. Amen? O, mga butangan na kapagapos na to sa atong kalag, sa atong kinabuhi. Kung sa'y atong nadawat ng Espiritu, you have the Spirit, receive the Spirit of what? Adoption. Whereby we cry, Abba, Father. Verse 16, the Spirit itself will bear witness with our spirit that we are the children of God. Ikaw mismo makapamatuod ka na ikaw doon na kay balaang espiritu. Ikaw mismo makapamatuod ka na ikaw luwas yun ka. Amen. Verse 17, and if children, then heirs of God, and joint heirs with Christ, if so be that we suffer with Him. Tama? Nahimo tang isig ka manununod ni Kristo. Tanawan ni nga relasyon. Amen? Naatay maangkon, nga dili uta angayan na itong maangkon. Naatay mapanunod, tungod ni Kristo, naatay mapanunod, ngadto sa Dios, gikan sa Dios, tungod ni Kristo. Tungod kay doon natay relationship, tungod kay children of God na ta, nahimo tang joint heirs. Isig ka manununod ni Kristo. Kay si Kristo ramang yun, ang ayan manunod sa Amahan. Patungod sa atong relasyon nga atong nabatunan, ngadto sa Dios, pinaagi ni Kristo nga iyang buktong anak, nahimo tang isig ka manununod ni Kristo. Pero na ay sumpay. Ay sa kasununong daon sa sumpay. If so be that we suffer with Him. Usahay gusto tag langit. Are you with me? Usahay mo sa mga panunod na to. Dili yuta. Dili korta. Langit. Usahay gusto tag langit. Pero di taganahan aning musafir. Pero appeal na sa Christian life. Appeal na sa atong relationship. Sufferings. In fact, listen, the more nimo mga kaigsunan nga mapamature o mo-grow o ma-cultivate imong relationship, not in good times of life, but during bad times in life. Diha nimo maprubahan ang relasyon sa imong bana o asawa kanang wa mo'y bugas o buhay kwarta. Amen? Kaya kung na'y kwarta, okay na na. Ay problema. Amen? When we have plenty. When we are in good health. Amen? Kung ka nang nasakit ka o giunungan ka,
That's something. Diha ma-prove ang inyong relationship. Diha ma-prove ang atong relationship sa Ginoo in times of suffering. You know what? Many of us gusto tag panalangin. Gusto tag na ay madawat sa Ginoo. Pero di ta ganahan mo go through sa process nga gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gusto ra tag sayon hayahay, way kasakit, way problema nga kinabuhi. But no, that is not true. Di na tinuod ang tanan. Because all of these sufferings, all of these problems, gamito ni sa Ginoo nga instrument to mold us, to grow us in our relationship with Him. Amen. Munang ayaw nakagkasak na anak mo kus Ginoo niya. Ganong naamang ko'y problema. Huwag kita diri nagtudlohan kung anak kas Ginoo na kay problema. That is the prosperity gospel. Amen. Na ay suffering. Amen. O ang blessing sa Ginoo sometimes kuyugan og suffering. Amen. Para ma-appreciate pa nato og dugang. Amen. Tanawa unsay promise that we may be also glorified together. Hello? Gusto tag glory. Amen? Gusto tag himaya. Pero di na mahitabo kung di ta mo antos. Amen? Ang uban mag-antos para masantos. There is baptist. Magsantos ang kauna. Kung yan humag kasantos, mag-antos. Pero ang nindot, nag-antos ka para sa Ginoo. Amen? Willing ganita mo antos sa una nga, waktay, klarong hinungdan unsay atong giantosa. Di ba kay kanang tao nga na ay relasyon, tao nga nahigugma, willing nang mo antos. Amen? Amen? Willing nang mo sacrifice sa iyang gihigugma, sa iyang gikarelasyon. Amen? Huwag mo kumbinsido na. Amen now. That's what Christ did. Amen. Dili ta kay mos Ginoo nga Lord, unfair maka. Di ka kaingon, di ta kaingon mos Ginoo nga naman wa pa ta ka suffer, He suffered first. Ug layo ra ni atong suffering sino ng Bible. Romans man siguro na, Romans chapter 8. I will close with this. Romans chapter 8. Yes, unahan ra. Unahan ra. Sunod sa verse 17, 18. Read it go. For I reckon that the sufferings of this present time. Karon ba? Present time. That's ba? Karon ba? Na may sufferings? Natay sufferings. Ang uban doon ay problema sa health. Ang uban doon ay problema sa finances. Ang uban doon ay problema sa relationships. Doon ay problema sa kalibutan. Dagdag ay problema. Amen? That can cause us sufferings. This present time. Ingon ang Bible, tapukan ang tanan nimong sufferings. Tapukan na silang tanan. Ingon ang Bible, they are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Bisag hutton pa nato kanang sufferings aning kalibutana, dili na katumbas
ipas o ikakumpara sa himaya unya nga ipadayan sa Dios sa atong kinabuhi. Nasabtan na nimo nga bersikulo? Kay kung di ni nato masabtan, magsige tag question sa Ginoo. Amen. Unya usahay ang atong question wrong. You know what? Wrong question usually gets wrong answer. Sayo man atong pangutana, sayo po ito ba? Usay ang atong pangutana, Lord, why? Why? Ngano man, Lord? Of all the people in the world, nag-faithful man kong simba, nag-faithful man ko Lord o basag Bible, nag-faithful man ko Lord sa church, nag-faithful man ko Lord o soul winning, nag-faithful man ko Lord o ampo, Lord, nag-faithful man ko giving, kaya ano man eh? Listen, God is not obligated to help us or to make us understand everything. Dili obligado ang Ginoo nga mopasabot nato sa tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi. Mao nang gitudloan tas Bible, isip iyang mga anak magkinabuhi dihas pagtuo dili sa atong nahibal-an o nakita. Kay di na pagtuo kung makabaluta o makita nato. Amen? Kay in fact, kung pahibal-on tas Ginoo sa mahitabo nato tibuok tuig, di ta mo padayon. The Lord, uto ba ko binisipin din? If we know. Amen? Salamat si Brother Odo. Giproteksyonan sa Ginoo. And si Brad, tuman na to akong counsel o tambag nimo. No, nanguha siya kung somewhere sa look to ba no? Tinago. Boulevard David. Gibuyod siya o niya na'y idala sa skit-kit o nanay dalang ice pick dunggapon unta siya. I cannot imagine unsay nahitabo. But salamat na rescue siya, and I believe protection to sa Ginoo niyo ba? Nandamor gyud kang muduos Ginoo, pasalamat sa Ginoo ba? Amen. Kanaba kung pahibal-on tas Ginoo ana, wala tahimongon sa itong kinabuhi. Ang buhato na ito, bihara tas kwarto. Di na tamulihok kay kuya man. Amen. Unan ang Christian life by faith. Obey ra kas Ginoo. Kunya, kung doon na may mahitabo, mga kaigsunan nga bad circumstances, wala sipyat ang Ginoo. Walay aksidente sa Ginoo. Amen? Di na tamo padayon, pebal unta. Ang amo ni mahitabo ni mo 2024. Mapildi ka sa mga kapitan, di na kamudagan, kay kabalo na magpildi. Amen? Mabito ng giingon sa Bible, kabalo nga ang prayer. Kato bang prayer ba? Sa Matthew chapter 6 or chapter 7. Ingon ang prayer nga gihatag nga pattern, give us this day our daily yearly. It's daily bread. Dili ihatag sa Ginoo nato ang tibuok tuig nga gikinahanglan nato. Ang provision sa Ginoo daily. Amen? Kaya kung ihatag sa Ginoo tibok tuig, wala na tayo kaunon pagsusunod bulan. Amen? Turog nagbayad sa utang. Amen? Munang daily, give us this day our daily bread. Yan, just came to my mind gahapon. 10,000? Anong di man yearly? Lord, kung pwede, ihatag na lang ni balik 40 katuig na ko.
Nya ako na budget ani. Kabalong Ginoo dita kabalong mo budget. Amen. Mo unang daily. Usay sige tag pumili mga tuwa pa naabot nang kalimot kay pasalamat ani ko sa kaadlaw. Nagi-provide tas Ginoo. Amen. Nagtangag na piniritong isda. Unya wal kag kaon kagatangag kag piniritong isda, ang imong hunahuna kag kabalaka. Unsa kay itong kaunon sunod adlaw sa? Yung ginotanawa niya akong anak ko. Gibangaan man siguro siya nako. Amen. Namaw. Inaut nga naatay nasabtan. Yan, that's the word. Give us this day our daily bread. So, ihatag sa Ginoo kay balik tulo man kung katuig atong gipangayo. Tagaan kas Ginoo balik tulo katuig nga tinapay, mapanos na. Asa na mo ibutang? Ha? Mausik. That's true. Mausik ko. Masayang ra. Munang salamat ang provision sa Ginoo day by day. Amen. At adlaw provide ang Ginoo. O salamat Lord aning adlaw. Amen. Ipha ang panalangin. Saan mo santa? Count your blessings. Ito sa English, kaya pasahin sa English. Count your blessings. Name them one by one. Wala ni ingon diha nga name them tons by tons. Amen? One by one. Doon na pa ba yung ingon nato karon na Lord, salamat sa toothpaste. But you know, when we were in Bible college, bisan sa toothpaste, amo nang ludhan. You know, utog na lang ugma akong toothpaste. Mayong tagay makalintang toothpaste untos washing area, Lord. At usay di nataka appreciate sa Ginoo aning mga gagmayng buta. Kasi ginatugon-huna og dagkong buta. Nakalimot ag appreciate aning gihatag sa Ginoo. Unya ang atong una-una, una-una nga wa may gihimong Ginoo. May gihimo. Yes. Amen. Why we have these privileges? Tuod kay natay relasyon niya. Amen. Napag-iusahan ng kaversa, we don't have time. Basit kasapaan ko dito sa nag-invite na ko. Napag-iusahan kaversa na nga, usa nga privilege anak kas Ginoo makaamto. Makatawag ka, you can cry, Abba, Father. Oh. Tawag kag amahan. Right? Salamat tas Ginoo. That's all for our Sunday school.